Oh, tambal mo riya, sa isari ni. Mga katol-katol, bun-e, lansaro, hubag-hubag, or sakit sa gugma, natay tambal na dire. Balik na mo! Ikaw pa kayo. Sisapa rin. Ganihar man eh. Muriya! Tambal muriya! Sa paa, ginoy. Tuon ito eh. Balik na mo! Balik! Ganihar man kasi pagkot, de boss. Unsa rin mong gisigit-sagit. Alimos, pasabto ni kaunsa ni mga tambala. Kani siya, boss? Tambal na siya subag-hubag ka ng mga burot-burot yung lawas ba? Kani Rhea Plus, wag tang dayon na. Kaya kani siya, boss. Oo ni siya tambas mga katol-katol, boss. Kaya lang bun eh. Is katambalan na ni mo ani. Laya dayon. Ingani ka epektibo akong tambal. Aw, mao ba boss? Nya, nakay-tambal sa pinakag-iro niya. Pinakas iro. Naatana dire. Diya bida akong lula sa una napakakiro. Akong gitambalan ani. Karon, wag tang na. Matay, nuwala dig pinakan sa iro, boss. Dili. Akong lula. Wala klaro rin mo. Ano sa man kay paliton? Wala lagi, boss. Igo ta ko ng utana ba. O kanina lang oh. Gayuma, pampabay. Laro kay wa kay uyab. Insulto mo kanang imuha, boss. Nya, epektibo ka na. Epektibo kaayo, boss oy. Pus kahaplas ra nimo ani. Anaaran mong chicks. Matik na na. Aw, mao ba, boss? Ni boss, wala ka medyo ko'y kwarta, boss. Ay, libre na lang ako nimo oh. Rusam ka uyab ka. Nya, salamat ka ni boss. Pwede man. Kaya alis ko. Pagkapa na una. Malula ka tayo customer. Tambal mo niya. Palit na mo. Nagsawas ka oy. Katul ay. Katul, bunde, na dire, maayo na aning mga tambal ako dire. Palit na mo. Any kinds of katul. Na dire, epektibo na, barato pa. Ali na mo mga customer. Unsa may ato? Mupait kag tambal? Natatanan diri. Mupalit unta kog tambal sa katol-katol, boss. Katulan sa kong lawas ay. Ah, katol-katol. Natana diri. Kani siya dong tag 1,000 man unta ni. Pero pangyoon di ka 500 na lang. 500, boss. Munay brato nimo. Kamahal. Ah, wa man sad ko na mugos nga mo palit ka nako. Bahala orig magkatol-katol ka diha. Sige, boss. Palitol lang ko na. Oh, naaram na di ay. Adra. Sul ka busa nga mawala ng katol-katol ha. Wala lagi na. Epektibo ka na. Wala jud ay, boss. Ingat ka. Wapay pila ka minuto. Wala yung katol-katol na yun. Dahil sa boss. Bro, niinit mo lang yung lawas. Init? Set ipik ra na. Set ipik lang ko itambal na sa dire. Huwag ka init. Unsa mo sa na, boss? Tambal lagi init lagi. Nagpila. 2,500 man danay pero 1,000 na lang. 1,000? Bahala ra pud na, boss oy. Unsay mahal? Nga gipahangyo naman ganit ka? Pero wa man sa kuno mo gusto mo nga palit ka dire. Bahala mo kainit ka niya. Ay, initan ko lawas oy. Sige boss, palitol lang ko na. Oh, naaraman day na di ay. Tara. Sure ka boss nga epektibo ni. Turter bang pagkainitas ko lawas. Matay ganiyar mo kasi pangutana ng pangutana ha. Wa ka ako ng usa nga. Wa pa us ka minuto ni epik na. Nawala jud ka init boss. Ya, boss. Boss. Ngano ka? Lagos gusto na ba? Ngan man eh. Ay katingala kasi epik ras imong tambal. Natay tambal na diri. Tag 1,001. Ola ba? Ang mahal. Aw. Wala man sa ko namugos nga mo palit ka. Naara nimo bahala ng tingin di mo diha. Ano ka ba? Oh, naara mo din na di ayo. Kana na. Naayo jud ay boss. Pero boss, na ako'y pangutana ba? Kadungog na kag tindirong gipatay? Tindirong gipatay, boss? Oh, boss. Kadungog ka istorya, ah? Wala man, boss. Pero, ay, boss, libre na lang na imong gikuan, boss, oh. Oh, wala kayo kadungog, boss? Salamat kayo, ha? Libre man na, boss. Ayaw dyan ko ba? Tignan ko, mga halin na mga tambal. Sige, boss.